Ay, hello mga kabisaya. Karon ni katulong yugto sugilano ni Tonyo. So karon iyahan na gyud madiskubre kung unsay binuhatan sa iyahang kalipin. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon aron atong mahibawan ang kinatibukan sa istorya sa kinabuhi ni Tonyo. So, kung kinsa pa itong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko subscribe. Kung click po sa notification bell para updated mo sa kada upload na ko kada adlaw. So, dili na nato idugay, ato nang isunod ang maong drama, Bagong Bayani. Mga kasama, kumusta? Kini kihapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayunon ta karon ang sumpay sa suwatampo nga gipadagikan sa atong suking ipaminaw nga nagpatuoy sa nga Tonyo. Pinaka-the best good na akong inspirasyon sa akong panarpaho sa Hong Kong. Mao nga akong palangka nga si Clara. Excited na kayo ko nga makauli. Human ko natapos ang 11 na kong kontrata sa Hong Kong. Bisan og nahibaw kong bati ang binuhatan sa kong ka-live-in partner, apan andam paghapon ako siyang panalipdan o ipaglaban tungod kay mahal kaayo na ko siya. Hangtod nga nakauli gud mi si Agaw Sinsyo sa Pilipinas alang sa 2 ka buwan namong bakasyon. Unya, ha? Unsa di ay? Kanang sanina ni mo nga 2 ka buok pa, daghan mo santa na pero may pahatag niya sa iyang apuhan. Uy! Naunsa naman taon ka, oy, Antonio? Papanato sab, sabdalasad ko. Tao lasad ko nga nagmahalog na higugma. Mauna pa. Butan ang gugma ha. Ikaw rin gibuang anak. Panato? Kapila na gyud ka na mo sulti sa mga binuhatan na nababayhana sampang dito ka pa sa abroad. Gibaliwa ra gyud binimo. Tungod sa kong gugma ni Clara pa. Mao nga andam ko siyang panalipdan. Naunsa naman ang taon ka, oy. Mura man og siya na lang usang nahibiling babae aning kalibutan na. Oo, tinuod na Panato. Naidaghang babae nga aning kalibutan na pero usaray akong kasing-kasing pa. Ug ang gipangita nini mao ang gugma ni Clara. Nato. Wala kita'y mahimo, ana. Dili na itong mahimong diktahan ng pagbati aning Dotonyo. Salamat sa mong pagsabot na ako, Ma'am Marlene. Inahan paghihapon ko nimo. Bisan pa manog, imo na kaming gisalikway. Nya, saman. Ikasinabot ra nimong apuhan ni Clara Dotonyo. Ha? Okay ra mas lolo Bonil. Sobra kamayong tao o labihan ka Diyos nun. Diyos nun nga sungayan. Ma. Sultihe Marilyn kung diunsa ka sa pagbinastos atong apuhan ni Clara. Sultihe? Pasagdan ta kinis Dotonyo nga magtuong buotan og Diyos nun ang apuhan ni Clara nga iyang palangga. Di na tayo mag-iskot mahin, anak. Ma, pa. Asap ni si Kevin, nga kumanghod. Uy, ikaw ang ni Dotonyo, do. Bye, Sarge. Musta? Okay naman, Dotonyo. Still fighting and kicking. O ikaw, kumusta? Mayo ka na uli. Puday ka, gikas lang nasod. O, bye, Sarge. Kaming dugana ni Gausinsyo. Oh, mao ba? Aginig, bye. Nakakita kang Kevin nga kumanghod? Oo. Iwa naman niya ini uli ay sa inyo nang imong manghod, Dotonyo, do.
Tingnan bitaw ko ni Gausencio ya. Nga nauli na sa kuno ka. Grabiha po ni mo makahatag og labad sa uon lang mamagpapa, oy. Wa mo kay uli-uli sa ato, dong. Sus. Unsam ka kuya. Mayan lang ko kay wam na ko ikasilikwaya kung pobre na kong mga ginikanan. Nga ba kay gipadungog-dungog anang pagkasultihan ni mo, Dong Kevin? Ang wa makasabot, magbugot-but gid. Dong Kevin, Mayong pag-abot kaya to niyo. Pauli na ito sa inyo eh. Basig, pangita na ka doon sa imong palangga. Dong Kevin. Pasensya na palangga ha. Medyo nadugay ko sa pagpauli. Okay ra, uy. Way problema na palangga. Diin pa maday ka. Gipangita pa mong na ako sa Dong Kevin. Nga kumanghod ba? Dito rumaday ni sa gym. Mao ba palangga? Mingam lagi. Nasa blay si Lolo Bonil. Ay, nasluyo ay. Sa ilang ng Meli. Nagduwag madyong. Ha? Oh, sugal rin nagmadyong tong apuhan ni mo, palangga? Ay, sus. Lingaw-lingaw ragod. Ang sabi ako it nun nyo. Di mayo ng sugal, palangga. Para ni mo kaya di ba ka manugal? Correct. Ug ganong manugal masagkuno ko nga nakahibaw man ko nga dili sa iyong pangitaw ng kwarta. Ha? Ang kwarta dili mayong waldas. Kung dili hipusan, hipuso nimo aron naay magamit sa panahon sa emergency. Tonyo, palangga. Ug labaw sa tanan, nanagko na lang ni nga wa gyud makakita nilang papa ug mama Marlin nga nagsugal. Nga nanugal na sila. Nanagko na lang mi si Dong Kevin nga dili gani na makamaong mudua anang baraha ug dili makamaong mubasa og pizzas na lang madyong. Sa pagkatinuod lang, dili ko ganahan ng sugal. Bisan gani ang akong mga ginikanan, dili ko din taon sila manukal. Maungan niya itong higayuna na hinaya ko sa pagpaungaw sa akong opinyon. Gusto nyo? Kinsa nag-ingon ni mo nga imo kong lekturan o seminaron? Haton nyo? Wa man. Igor man kong na-expound sa akong opinion. Bahay na ng sugal. Ay nagukasuko. Nakakita ako ito nyo. Di bigyan na mamakak ang video. Di bigyan diya po na editing na video ako ya. Di ba, Bay Sarge? Mamaw na doon nyo do. Kanang video nga ni Bakrayed si Clara ng Gino, padong na sila sa beach. Nag-overnight, gano'n na sila dito. Ang mananap. Maulay nga dali na kayong hutdon ang kwarta kinaamaday si kibuhi nga ring laki. Naragin rin mo kuya. Kung padayon pa ka ng Clara. Sa mga feedback nga akong nadawat batok niya, kung unsa siyang klasyas pagkababae, giluom lang ako ang tanan tungod kay gimahal ko siya. Pero karon nga naa na gyud ebidensya kung nakita. Di ko na gyud ni palabyan pa. Nya, sa may buhato mo kuya tunyo. Ang bitaw do nyo do. Tabangi ko ninyo, aron ma-interrupt siya nga kauban ka ng kingalan o Gino. Sulti mo kung siya may plano kuya. Kay andam yung tabang ni Bay Sarge. Na ako'y plano. Pero muhangyo ko ninyo, Dong Kevin. Bay Sarge, ayaw kini ninyo og isaba sa lain aron dili ta mapalpak. Nahibaw, Miss Mama ni mo Marilyn nga. Bisakitan ka sa mong ipanulti diya ni mo. Batok ni Clara. Apan, dili ka na mo'y among punto. Kung dili, aron nga mahigmatakas kamatuuran dong. Ostos papa ni mo nato, Dr. Nyo. Tugod kay daluoy kaayo minimo nga nagmatalang og buntag sa mga binuang ni Clara. Salamat, Ma Marlene. Panato.
Kami nasayod, gyud, unsa nimo kamahal si Clara. Pero, kung saan man ginani mo nga dili man siya kasaligan. Paingon ka naman yun nga mo balik na nga tuslaing nasod, no? Naaran nimo ko ng ikaduha nimong kontrata. Imo bagihapong isalig ni Clara ang imo niyang kinitaan. Duha ka tuig nga wa say natigom sa kong kipadaan niya. Nga sobra pas katunga sa kong sweldo matagbuan. Di na siya angay pangasaligan tungod kay laing laki man di ay mo'y iyang ikalipay. Yeah! Confirm. Sige rin ni Clara ang ginganan og Gino. Ha? Nay nakaila sa mong tao kaya. Ug may nakasulti na mo bahin sa kalambigitan ni Clara niya atong nag-eskwela pa siya sa high school. Sa Talamban. Unsa? Ay, pagkaswerte, gudi mo anang akong apo, do Tonyo. Ha? Ganun nakasulti magkaana, Lolo Bonil? Tungod kay, lahi man siya subang mga babae nga tuwa sa layo ang bana. Mangita mo na yun ng lain. Pero kanang si Inday Clara, kasaligan yung kay na do. Buhing saksi gid ko niya. Dahil balo? Oo. Iskang surtiha din ako, no? Oo, swerte ka kadoy. Kaya, uban pa ng babae na. Ego na kang lipaton. Nya, gwapa ba yan ang akong apo? O mas bata-bata masyada ni buog na po katuig. Ako, lo, sa tanaw ninyo, under kay ko ni Clara. Pero sa pagkatinuod lang, kung ako lang masayran nga gibinuangan ko niya. Oo. Hasta ka, apil yung kang manawag aning baya. Kay ako guy mo'y nag-abangan eh. Oo. Di ka na mahitabo sa kong apo. Mahal ka ka na niya. Sayo din ko na. Salamat kung mo ka na, Lolo Bonil. Dode, ganong naaman mo ka ng cellphone ni palangga na ko, Clara, lo. Hay mo di siya? Asam di siya? Kwan, to asa luyo, no? Sa ilang maring mili, nagbadyong. Mau ba? Oo, kaya di man na siya paisturbo kung magduwa na siyang madyong mangibili niyang cellphone na rin ako. Bahan to na ay manawag niya, ako ray mutubag o sundihan na po niya nag-usiya kung mahuman na sa duwa. Ana, mauna, do Tonyo. Nara kong cellphone kaya. Nasa na-load. Salamat, Dong Kevin. Hello? Kinsa ba niya? Ako ni Lolo Bonil, si Gino. Ni gamit ko lang cellphone aron manawag kay perting lubatas kong cellphone. Pamad mo banong si Inday Clara dong. Di ba nabasa mo basta magduwa ng madyong? Sige lang, lo. Ing nalango niya nga nanawag ko. Dong Gino, sige. Dong, ako anyang para puhunan sa madyong, ha? Ayaw ba tao ka lang, basta kunya nalagot kun magkalar ka na sa abroad si Tonyo. Lagi. Huwag problema na, lo. Nagsabot na mga mag-overnight ni Inday Clara sa Sabado pohon, no? Dong Gino, no? Gino, ikaw na, no? May na yun to, ha? May na yun, lo. Wala problema. Kwatahan kayong panahon na akong apundong. Kay, naamin sa kwarta, na may kwarta ni Tonyo nga bulayog, way buon. Sige, lo. Bye na, lo, Bonil. Kuya, kalma lang, kuya. Hayop. Nagkumbuya sila arong ilaron ko.
Ito nyo. Huwag kalainan ng apuhan sa bitin niyang apo. Mga salbayes! Nakapamintig ko sa tumang kalagot netong hikayo na, Priscilla. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang laing sumpay ning suwatampo ni Tonyo dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.